karadyo ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw Sa ni tanang si bakat, sa pagpaminaw ikaw atong mga ang drama. tinuod. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel. Sa Radyo Drama Bisaya, ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kada mo patang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sarah? Kalaging ni kunit si mong o. Sarah? Nasakit na sad! Ha? Oh my God! My God! Unsa ko puhatan aron makataapang. Ma'am Imelda! Si Sarah, ma'am! Ma'am Imelda! Ma'am! Oh! Ginoo ko! Ginoo ko, Sarah! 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 Oh my God! Ma'am, nalumoy si Sarah, ma'am! Buloy, tabang! Nakuyapan si Sarah! Lucy! Lucy, tabang! Madam! Ano, nato sa ospital si kay Sarah, oy! First aid! O, di, ako siyang, pasimuton, ane. O, dada. Sarah! Buloy. Buloy, palihog kong alsa niya. Ikarga sa sakinan ng akong anak. Dadon ako siya sa ospital. Buloy, palihog yung taon na bakit may buloy! Buloy! Day, kasi yung pislit niya kiting, Day. Huwag ako sa siyang isabak. Sarah, ayaw pa na. Sarah! Anak ko! Mamatibaw na ang imong drive. Mamatibaw na riya. Palihog Uy, ko, bahala na, Day. Buloy! Palihog ko! Eh, Lord, itawan! Makaabot lamang itawang labuhi sa day Sarah sa ospital! Maluhoy itawon ka! Huwag para pa ijang amahan! Ay, may nanawag! Hello? Hello, Lucy. Si Robin gini. Ay, ano, Ruben? Nanawag magkaon sa tuya! Si Sarah. Ala, wala na dire! Ha? Asa man siya? Ito, gidala nag-ospital! Unsa? Nga naman. Nakuyapan man to! Gidali og dala sa ospital! Asa ang ospitala? Ala, wala ako mahibaw! Nga no? Ha? Naunsa man yung Sarah? Nga naman. Nakuyapan! Gani kay disuol ang sakit sa iyang ulo! Unsa? Ito, ana. Nadala siya sa ER. Salamat itaon, Ginoo. Utas lugar na inom tubig. Ito na siya dito. Buloy, Ma'am, salamat ninyo. ayaw pa salamat, Ma'am Uy. Nabangi ko ninyo kampo nga. Mamaayo pa nga akong anak. Oo, Ma'am. Makalaom ka na, Mamilda. Mutapang mig-ampo, Ma'am. Excuse me ninyo ha. Manawag pa ko sa kumpana. Og ingon ba ni Lucy? Ako siyang paapason. Ay, si Lucy aron makabantay pud kang Sarah, Ma'am. Mas maayo pa, Ma'am. Unya kami, Ma'am. Hindi lang may magdugay, ha? Salamat ninyo. Res, una lang ka pa uli, ha? Ko ang tunang kong motor nga. Nabilin silang Mamilda. Oh, Baloy. Mag-una na lang ko nimo, ha? Oh, sige. Kung sasakyan mo. Mag-taxi na lang ko. Wa man makatubag dayon si Chipor. Nakaon man untang iyang messenger. Hello? Salamat. Chipor. Nanawag ka. Si Sarah. Naunsa si Sarah. Akong gi-admit. Di akaron sa ospital. Mao ba? Okay. Diyan ako sa airport. Nasakay na ko. Pauwi na ko diya sa ato. Salamat din taon. Unsay kaimtang ni Sarah. Nakuya pa ng atong anak.
Huwag among kidali pagda sa ospital. Kinuo ko. Mapaabot minimo. Oh, Imelda. Sige, bye. Lord, lugway hipay taon ang kinabuhi sa akong anak. Maluoy ka. Si Bay Puri. Salamat ito. Karoon pa man nanawag ka. Nadugay mo sila. Hello. Hello, Pion. Oh, asa na mo? Ang puto si Risa diha. Wa pa man. Wa di mo nagkuyog Naguna siya. Gikan sa ospital. sa ospital. Sa Rabay. Hospital. Mong admit. Na-admit? Oo, bay. Luwi kayo. Kinuo ko. Kanit, may taxing may abot. Si Risa. Siya na ning may abot. Hello, bay, Pion. May bulay. Ani na si Risa. Oh, okay. Okay, good. Piolo, niya na di ka. Oo. Kining... ngubag lang yung mga mata ni mo. Ano man ka? Nakahilak man mi. Naghinilakay mi. Nga naman. Luoy kay ang kahimtang ni Sarah. Risa. Kanunay kong nakonsensya sa ibang nga gipanulti. Nangayo na po siya og sorry na ako og kang buloy. Tungod sa bati niyang batasan. Di ba? Nagpagita siya ni mo, Piolo. Tinood ka? Nagpagita siya ni mo tungod kay mangayo po siya og sorry ni mo. Anong mga yung masugsuri na ako? Iya makadapasakitan. Mangayo siya og sorry. Basin malangit ang iyang kalag. Kalain ko na ng pagkasulti. Matod niya. Nagkakamay na ko ng iyang kalibutan. Risa. Ato, uy. Ha? Ato, luoy kayo siya. Nagpangita siya ni mo. Kun wanto ko. Di ka malain. Hinumdumi lang, Piolo. Mahal ko ikaw. Ayaw ka bala ka. Dili ko ikaw biyaan, Risa. Dili. Piolo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!